Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mayong hapon na kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak, ang bugtong kasaligan, kasandigan o kanangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nolsar. Nga maghatod sa labing dako ang mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Pagpatuman na sa lockdown sa tibok na luwigan sa Sugbo, sugod kaganihang tungang gabi, mas higpit nga curfew sa mga utlanan gipatuman. Sila'y mangitag paagi, dili na sila'y maglusot-lusot, gikan sila Cebu City, maglusot na po sila. Nagdaubos ang kagaw na nilang dadon. Sa Talisay City, dinadunay usa ka COVID-19 positive, kapin sa 200 ka mga sakyanan ang wa kasud. Pagkuha og mga quarantine pass sa Mandawi City, niresulta sa kalibog. Mga gikan sa Lapu-Lapu padung sa laing mga lugar agi sa Mandawi City, wa usab kalusot. Exclusive, mga kawani sa DSWD, dubli kayod pagripak, dili lang alang sa mga apektado sa enhanced community quarantine. Laing-laing eksena sa kahigpit sa mga checkpoints sa Mandawi City, din daghan gyud ang nakalabang. Sa Negros Oriental, laing PUI ang namatay, kinsa ang pasyente taga Dumaguete City og nagbiyahe gikan sa syudad sa Sugbo. May hulga man sa COVID-19 ug taliwa sa kahigpit sa curfew, ani ay padayon gihapon ang panginabuhian. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Giisip na sa gobernador nga epicenter sa coronavirus ang Dakbayan sa Sugbo. Usa sa rason nga higpit siya sa pagpasod sa mga borders padung sa probinsya sa Sugbo ning pagpatuman niya sa enhanced community quarantine. Adunay pipila ka mga tao lang ang mahimong makasud o gawas sa utlanan sa probinsya, sa Dakbayan sa Sugbo o sa siyudad sa Sugbo. Ani ang report ni Femery Dumabo. Epektibo kaganiadtong gabi ang enhanced community quarantine o mas gitawag ni Gobernador Gwendolyn Garcia nga lockdown sa probinsya sa Sugbo. Gani siya mismo ang ni-supervise sa pagpahimutang sa mga nagbantay sa borders sa probinsya sa Sugbo atol sa pagsugod yun sa lockdown. Kung mamalit sila, magpa-deliver sila. Sila'y mangitag paagi, dili na sila'y maglusot-lusot, gikan sila Cebu City, maglusot na po sila. Nagdaubos ang kagaw na nilang dadon, kaya magpalit sila dire. Sila'y doon na maka sila cellphone. Naman ka sila telepono, manawag sila sa ilang supplier. Ang supplier nila, huwag mo deliver. I am considering Cebu City now as the epicenter of this virus in the province. We must do all that we can to protect the rest of the province. Mauna nga nagstrikto ta sa borders. Mando sa gobernador nga 24 oras na ang curfew, gawas lang sa naa sa medical services, funeral, emergency, security, financial services, government officials, daily essentials, energy companies, agribusiness o agricultural workers. Iyaw sab gipasabot nga ang maong mga nagtrabaho makagawas sa ilang balay apan diha lang sa munisipalidad o dakbayan sa probinsya sa Sugbo. Kini nga mga exemptions, I am talking about exemptions from the home quarantine sa matag lungsod ug dakbayan
sa probinsya sa Subo, dili kini exemptions gikan sa dakbayan sa Subo mahimo paghihapon mobalik o mugawas mobalik sa probinsya. Dili pa kini mao nga mga exemptions. Ang makasud gawas raynaon sa border sa lalawigan ug dakbayan sa Sugbo mao ang gobernador, vice-gobernador, provincial board, mga mayor, kongresista, skeletal force sa mga LGU ug mga prosecutor's office. Lakip sa exempted ang mga kawani sa DOH, healthcare workers, sakop sa Philippine Red Cross, accredited sa Kapitolyo nga mga sakop sa media, law enforcers ug mga field workers sa mga utility companies. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Marie Dumabok, Balitang Bisdak. Aduna ray usa ka kaso sa COVID-19 nga natala sa dakbayan sa Talisay. Matud pa nga wa kini malista isi PUI o PUM sa maong dakbayan. Silian Sinkulan sa report. Gikonfirmar ni Mayor Samsam Gulyas nga aduna nay usa ka kaso nga nagpositibo sa COVID-19 sa dakbayan sa Talisay. Ang maong nagpositibo maoy labing unang kaso sa dakbayan. Gibutyag usab sa mayor nga ang pasyente anaa nagpuyo sa usa ka subdivision sa may barangay Lawaan 1. Anaa pa karon sa ospital ang pasyente ug mipahigayon na sila og contact tracing sa mga gikahimamat niini. Pastorya nami sa tao sa sulod para gi-investigate namo where the patient has been the past few days, unsay iyahang edad o unsay mga iyahang mga possible na na-meet aning panahon na before siya na-admit. Samtang nakordo na usab sa kapulisan ang panimalay sa pasyente aron masiguro nga dili makagawas ang mga anaa sa sulod ug higpit silang ma-monitor. Naka-quarantine ang anaa sa panimalay. Right now they're all on home quarantine, everyone, all the maids, all the drivers in the area. Nag-contact trace lang mi sa uban na ay mga nakamit kaniya, human ang uban gibalhin na namo og facility. Apan nasayran nga ang maong pasyente wala nalakip sa listahan sa mga persons under monitoring kon PUM o persons under investigation kon PUI. Wala siya nalista diri sa among PUM ug PUI. Because he wasn't reported, most likely he didn't report that he had symptoms. Samtang kaganiha giandam ang mga disinfectant chemicals ug equipment aron ma-disinfect ang balay sulod sa maong subdivision. Uban ni Renante Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bisdak. Nagdasok yun karong adlaw sa Mandawi City ang mga taong buot mo apply sa lain-laing mga passes nga gi-issue taliwa nining pagpatuman sa enhanced community quarantine. Apan gipahibaw sa taga City Hall, may kabag-uhan silang gipatuman bahin sa issuance niini. Ang report ni Nico Sereno. Sayo pa lang nag-abot-abot na ang bagang duot sa katawhan sa Mandawi City. Tungod sa kadaghan, gipahimutang sila sa dakong hawan sa building ug daling gipang muntar ang mga tolda. Halos wa na masunod ang palisiya sa social distancing tungod sa pagpunsisok sa mga tao. Ilang tuyo maka-apply ug makasumiter sa mga requirements aron makakuha sa gikinahanglan nga vehicle quarantine ug border passes niining pagpatuma na sa enhanced community quarantine. Dunay uban nga nalipat ug didto sa City Hall nangayo og home quarantine pass maong gipaadto sa mga barangay. Apan human sa inisyal nga kalibog sa issuance sa passes ug pagkonsulta sa opisyales ngadto sa ubang LGUs mao kini ang ilang gipahibaw. Katong mga exempted nga establishments nga naa sa executive order sa Mandawi, dili na kinahanglan og vehicle pass. Ang inyong ipakita, inyo harang mga dokumento nga exempted mo sama sa business permit, ID, kato inyong delivery receipt or certificate of employment. Daling gipapauli na lang ang mga tao aron kalikayan ang dasok. Basta lang nga makaandam sa ilang mga dokumento ug mga IDs kun moagi sa checkpoints. Dili na mo makuha og border pass kay dili na pangayoon sa checkpoint. Dili na po na pangayoon og vehicle pass. Manguli na tagtanan kay nag-quarantine na. Gipasalig sa kapulisan, magpabilin ang higpit nga pagpatuman sa quarantine control points aron pagsiguro masunod ang mga lagda sa kagamhanan nga paglikay sa pagkatap sa COVID-19. Peaceful man naman daw, wala may problema sa among mga border control. I-emphasize na mo kung what is required na makasud o gawas based on sa executive order na mayor. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Mga upunganon nga nagtrabaho sa establishmento nga exempted unta sa pagpatuman sa enhanced community quarantine na si Takaway napakitang border pass. Si Luan Mirondina sa report.
Nagtapok sa tubangang bahin sa Lapu-Lapu City Hall kini mga manindahay sa merkado sa Lapu-Lapu nga padung untang mangumpra sa carbon apan wa tuguting makaagi sa boundary sa Mandawi. Kini bisan pa man kun may bitbit silang mga market pass. Nabalaka usab kining trabahante sa landfill sa lungsod sa Konsolasyon nga maabsent siya sa trabaho karong adlaw kay wala usab siya border pass. Ang atoa diri certification of employment of ID. Dayon madto ta sa Mandawi to Lasyon maglisod tagsud kay ang ilang requirements dito sa naa sa border pass. Nya wa man ta sa Lapu-Lapu mao na ang among giari diri na mukuha tami og border pass diri sa ato ang sa Lapu-Lapu. Nasita usab si Johnny Sintos Jr. nga padung maghatod sa iyang asawa sa Cebu City kinsa nagtrabaho sa pawn shop. Wala na may laing kasakyan god. So naman ko'y private car akong gamit. Ang ako lang ta makalabang ko og maka-access ko og hatod niya og hatod pod magkuha. Gawa sa mga groceries ug supermarkets, hospitals ug pharmacy, lakip usab sa exempted sa pagpatuman sa enhanced community quarantine ang mga merkado, pawn shop ug landfill. Matod ni Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahong Chan nga nasabutan man unta sa mga highly urbanized cities nga dili na sila mag-issue og border pass alang sa mga gihulagway nga essential establishments. Dini sa tiilan sa unang taytayan makita ang duha ka mga border checkpoints, ang padong sulod sa Lapu-Lapu ug pagawa sa Lapu-Lapu. Apan sukwahi sa uba mga dakbayan, dili ingon ni ana ka istrikto basta makapakita lang og ID ug certification nga ikaw nagtrabaho. The three cities the nakasabutan na namo nga ang pangayoon ra gyud no is an ID and certification that they are in operation. Anyway, we have the same EO na ang among mga unsay mga essentials. Aron paghatag og katin-awan sa nitabong kalibog, nakig-alayo na ang City Attorney's Office sa buhatan sa Mandawi City ug Cebu City. Uban ni Philip Patricio, Luan Merondina, Balitang Besda. Sa atong sinagarang lalawigan sa Negros Oriental, laing person under investigation nga lalaking 39 anyos ang namatay sa pasyente sa Siliman Medical Center. Taga Dumaguete siya. Ang nakalas sa gikan dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Nakabsan siyang kinabuhi ang maong PUI tungod sa acute respiratory failure, acute respiratory distress syndrome o high-risk pneumonia. Batod sa Provincial Health Office sa Negros Oriental, tulo na ka mga PUI sa namatay sa Negros Oriental. Apan kadtong duha nga unang nakalas, negatibo ang resulta sa swab test sa COVID-19. 62 anyos ug 49 anyos nagdungan sa pagka-positibo sa coronavirus disease sa lalawigan sa Negros Oriental. Unang namatay ang konsehal sa Tayasan, Negros Oriental ug ang iyang bayaw, samtang ang bag-o ni gawas nga 7 ka swab result negatibo kini sa COVID-19. Kapin sa 700 ka mga taga Negros Oriental ang nakaroon sa lungsod sa Zamboanga human mas stranded. Sukad pa niya Sabado kini nunod sa hugot nga desisyon ni Negros Oriental Governor Ruel Digamo nga sirad-an nagyod ang ilang probinsya sa mamusod pa tungod gihapon sa COVID-19. Ang mga kalabang gikan sa Dakbayan Sugbo nga nanarbaho ug nagdadungan sa pagdagsa ng mga pasahero nga niuli ni atong weekend. Sa iyang bahin, nakikalayo na sa Cebu, si Cebu Governor Gwen Garcia kang Governor Digamo. Nipadala og kwarta si Digamo alang sa kada adlaw nga pagkaon sa mga stranded ug nihangyo na usab sa DepEd nga ipaggamit ang mga tunghaan sa Zamboanga isip temporaryo nilang kapuy-an. Unya ako sa giingnan si Governor Ruel Digamo nga ato na lang ni profiling katong dunay kaulian balik dire sa Cebu. Ug hain ni sila namuyo. Amo na lang ni pasakyon. Mao na akong gihangyo ang series nga mag-provide itong buses nagpadasad og pliti. Dili lang sa
sa dagkong mga syudad sa Sugbo ang nagdoble pag-amping. Sa kalungsuran sa Sugbo usab, sama sa tuburan, aduna sila'y paagi nga pagpanagang batok sa COVID-19. Ang mga tao nga moagi sa quarantine health checkpoint, kinahanglan gayud manaog. Dili lang usab kutob sa pag-check sa ilang temperatura, pinaagi sa thermal gun, moagi gayud sila sa disinfection area. Ang kapulisan sa tuburan, mao mismo ang nagpahigayon ni ini. Nakadaig og nalipay usab ang mga nangagi kay masusi manggayud usab sila. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disdak. Lain-laing eksena ang makita sa higpit nga pagpatuman sa enhanced community quarantine dinhi sa Sugbo. Labi na ang istrikto nga pagmontar sa mga checkpoints sa Mandawi City, musod na usab pagbiyahe ang mga bases alang sa mga sumasakay. Anay report si Nico Serino. Yes, Bob, karon nga napatuman na kining enhanced community quarantine sa Sugbo. Lauman na sa mga motorista ang ubay-ubay gyud nga mga checkpoint sa kadalanan, labi na sa mga utlanan o kining mga borderline sa mga local government units. Higpit ang seguridad sa mga utlanan sa Mandawi ug Cebu City sa pagpatuman na sa enhanced community quarantine sa probinsya. Nagkaatbang ang mga checkpoints nga pulos gibantayan sa mga personnel sa duha ka dakbayan. Nakalusot ra hinuon ang mga sakop sa exempted sector nga nagtanyag sa mga essential services. Apan gipangayuan gyud sila og ID ug ubang dokumento. Kining duha ka welder naabtan namo nga namroblema. Gikan sila sa ilang balay sa Mandawi City padung unta sa gitrabaho nga balay sa subdivision sa Cebu City apan wala makasulod. Border pass. So if di na lang matrabaho ra sir. Balik lang eh. Balik sa agi. Oo. Pabalik ko ni. Pangayuhan mig border. Ha? Border pass. Border pass. Ato sa barangay hall ba. Nga amo gi sa tiksa na mo amo, manangi di wa di mi ka trabaho. Kay mo lukat mo mig border. Samtang misugod na sa pagbiyahe ang mga buses nga alang sa mga frontliners ug mga sumasakay. Sa Mandawi City, lain-lain ang ilang rota nga misubay sa mga dagkong kadalanan sa syudad. Di pa hinuon kaayo busy kaganiha kay wa pa kaayo masayod ang ubang pasahero sa rota. Sa matag sakay, ipapresentar ang ID sa frontliner o baka quarantine pass sa mga dunay palitonon. Mangutan naman nila nga, ganyan, nabakol plate, ako lang, wala may plate ba mga serbisyo raman ning. Gisaad sa syudad, ipatuman gihapon ang mga patakaran taliwa sa hulga sa COVID-19. Gisiguro sa mga nagduma ning maong bus service nga mapatuman gyud gihapon ang social distancing sa mga pasahero. Sama ni ining mga lingkuranan nga alang unta sa tulo ang capacity, balig duha lang ang makasakay. Doon nagyoy distansya sa tunga sa matag pasahero. Samtang di ining mga lingkuranan nga balig duha, usa ra sab unya ang makasakay. Kada sakay sa pasahero, ako timuan. Dagan na kay kanina sir, first day man ron. Mga nanas mga among gikan alas 5 sa kadlaw nantod karong oras sa mga gatos na kapin. Bab kining bus service sa Mandawi nga libre, wa ni siya pamiliti bab, operational ni siya gikan alas 5 sa buntag hangtod sa alas 11 sa gabi. Samtang ning mga oras bab nagpaabot pa ta sa latest update gikan sa Department of Health Central Visayas Center for Health Development o Region 7. Sa ilang latest update nini mga figures sa nataptan kumpirmado nga kaso sa COVID-19 apan hangtod kagahapon bab as of March 29 5 PM moabot na sa 30 ang total number of confirmed cases dinhi sa kinatibuk ang Central Visayas. Labing daghan gihapon sa mga kaso ang dakbayan sa Sugbo nga miabot sa 20 ka mga kaso. Gipasalig sa tagduma tigpamaba sa DOH7 nga karong adlaw karong hapon dunay lain nga figures nga gikatakda nila nga ipresentar sa updated sa nila nga statistics sa mga kaso sa COVID-19 dinhi sa Region 7. Sa pikas bahin bab usa sa atong nasayran karon lang yung hapon pinaagi sa statement nga gipadala sa mga sakop sa media kining pagtaliwan sa usa ka dakong opisyal sa Visayan Electric ug sa Vivant Corporation si Dennis N.A. Garcia bab CEO ni siya sa dakong kumpanya
ang gikamatyan ini Bob complications gumikan sa COVID-19. Nagtaliwan ni siya ni atong petsa 28 ni atong Sabado sa mga adlaw sab nadawat sa iyang pamilya o sa mga health officials ang kumpirmasyon sa iyang testing sa COVID-19. Ang kining labing bag-ong kaso kining kamatayon ni Garcia may usa sa nadugang sab nga kaso sa mga namatay gumikan sa COVID-19 dinhi sa Region 7. Gipasalig sa pamilya nga nakig-coordinate na sila sa Cebu City Government ug sa mga health authorities labi na sa pag-track sa mga tao nga nakahugoy-hugoy niining si Garcia aron nga makontrolar sab ang pagkatapa ning maong sakit. Mao kanang latest Bob sa mga balita nga atong nahipos gikan dinhi sa gawas. Nico, kabahin ni kamatayon ni Mr. Dennis Garcia sa Vicog sa Vivan. Kining unsa man ni nakuhaan ni siya og test sa Vicente Soto or private sa private hospital. Kaya understand sa private hospital ni siya na-admit. Gi-acknowledge ba ni sa DOH nga nung wa man dayon ni ma-anunsyo dayon. Kagahapon silang press conference or kaganiyang buntag nga appeal si Mr. Garcia sa fatality sa COVID-19. Kini pa ba ang atong gipangayuan karon og detalye Bob karon hapon lang gyud ni migawas ang statement gikan sa kompanya Bob. As we understand kagahapon walay official press conference gipahigayon ang DOH Bob. Figure statistics lang ang ilang gihatag kabahin sa gidaghanon gyud sa mga kaso. Samtang kining sa kaso ni Mr. Garcia na ospital ni siya petsa 25 Bob. Gikuhaan dayon ni siya og swab sample og sample bali o gipatesting 28 na nahibaw-an migawas ang resulta niini dungan sab ning maong adlaw mitaliwan siya gumikan sa komplikasyon sa maong sakit. Thank you so much Nico Serino sa imong live report. Higpit ang pagpatuman sa mga checkpoint sa unang adlaw sa Enhanced Community Quarantine sa probinsya sa Sugbo. Sa dakbayan sa Talisay kapin 200 kamasakinan og individual ang wa makasud sa utlanan sa Cebu City. Si Lian Singkulan sa report. Alas 12:01 sa tungang gabi igipatuman ang Enhanced Community Quarantine sa probinsya sa Sugbo. Gani mismo si Governor Gwen Garcia nangunay sa pagsusi sa mga checkpoint sama sa utlanan sa mga dakbayan sa Talisay ug Cebu. Atol sa among pagsusi kaganiha higpit nga gipatuman ang checkpoint sa mga mopasulod sa Talisay City. Ang uban naglibog pa kung exempted ba sila o dili. So far in our accounting, we have denied entrance to about 231 vehicles and persons. Yes, because they are not authorized under the executive order. Ug aron mas klaro nagbutang gyud sila og tarpaulin aron makita kung kinsa ang ma-exempted sa border restriction. Ang mga wala sa exemption sa executive order kabahin sa section 15 dili gyud makabalik sa probinsya. Ang mga exempted usab kinahanglan sila mopakita og pamatuod aron makabalik sa probinsya. Kung paingon ka og Cebu City, ang imong basihan is ang executive order sa Cebu City, which has more persons allowed to enter. But when you go back to the province of Cebu through the borders of Talisay, Mandaue, and Balamban, we will base our quarantine control point sa executive order ni Governor. Samtang sa utlanan sa Talisay City ug lungsod sa Minglanilla, laing checkpoint ang gipahigayon. Gawas sa checkpoint, tagsa-tagsang gi-disinfect ang mga ligid sa sakyanan. Gawas niini, gi-check usab ang temperatura sa mga mosulod sa boundary. Uban ni Renante Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bisda. Doble kaid karon ng mga kawani sa Department of Social Welfare and Services sa pagripak sa mga food packs. Dili lang alang sa mga apektado sa COVID-19 pandemic, kundi alang usab sa mga biktima sa uban pang kalamidad. Si Femery Dumabok, adunay report exclusive. Giklaro sa taga-DSWD nga wa sila ihunong sa pagripak og mga pagkaon diha sa ilang mga warehouse. Gani, nagtingwa pa sila nga magdugang og repacking area. Kaya mga kawani sa ubang ahensya sa gobyerno, ingon man ang mga pulis ug militar, buot sa butabang sa pagpamutos. Mato ni Amy Febe Nungo, ang Regional Resource Operations Section Head, nga kung sa una abli sila sa mga civilian nga mo-volunteer sa pagripak. Karon kadto lang mga kawani sa gobyerno nga wa maapil sa skeletal force.
Kasamtang adunay dulaan sa 28,000 ka food packs nga naandam ang ahensya alang sa tibuok Central Visayas. Since we are in the public service, we are going to do the service not just in Cebu but the entire region mo nang everyday na agi type packing. We are still following the protocol na to no kay mga ang LGU mag-request sa to magkinahanglan pa man tanog once nga ma-deplete ng ilahang QRF funds nila, that would be the time nga mo-augmenta sa ilaha. Nipatuman usab sila og social distancing og proper hygiene diha sa pagripak. Aron pagsiguro nga dili gyud madaot ang mga food packs, gisod kini sa karton ug gisilyuhan pag-ayo. Kining usa ka food pack adunay sulod nga 4 ka corned beef, 4 ka data usab sa sardinas, half dozen sa kape ug 6 ka kilo nga bugas humay. Intended kini alang sa usa ka pamilyahan nga adunay 5 ka miyembro ug alang na kini sa 2 to 3 days nga gamit sa usa ka pamilya. Samtang aron matagan usab og ilang panginabuhian, pipila ka mga miyembro sa 4Ps ang ilang gipatrabaho ubos sa Cash for Work program. Usa na niini kining inahan nga maoy ni tabang sa pagkaon sa tibok pamilya apil na sa mga igsuon. Dako kay nagikatabang sa amo kay labi na karon nga akong paris walay kanang trabaho, akong igsuon walay trabaho tungod sa COVID lockdown ako kayo kay naadyo may mapaabot kada semana. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Marie Dumabok, Balitang Bisdak. Anay hulagway nga bisan sa kasub-anan, ipatigbabaw gyud ang pag-amping. Kini ang hulagway sobra sa social distancing kay wa gyud nahitabo sa lubong. Sa post ni Genevieve Alidu Maturan, makita ang porlon nga gisakyan sa Minatay ug ang nag-una nga barangay Tanod ang nihatod sa lubong. Dito kana sa barangay Tubungan sa Konsolasyon. Ang mga residente igo na lang nga nipaabot sa ilang pasubo sa pagsabot usa sa kining epekto sa enhanced community quarantine sa lalawigan sa Subo. Duha na ang natalang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Usaw-usab kini kalalaking senior citizen. Si Luan Merondina sa report. Kasamtangan karong nagpaalim sa Tambalanan ang 65 anyos nga mulupyo sa usa ka subdivision sa Barangay Basak. Bana siya sa usa ka doktor ug may travel history sa kauluhan. Gitataw hinuon ni Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahongchan nga nasubay na nila ang mga tawo nga posibleng nakaistorya o nakapaduol sa pasyente lakip na ang ilang stay out nga helper. Apan giklaro sa mayor kung nganong wa gilayon nila ibutyag ang Pinoy-anan sa duha ka mga pasyenteng nagpositibo sa COVID-19 kay buot una nilang ma-secure ug ma-disinfect ang palibot. Ako lang ang yun, kining barangay, nga ug unsa man ang gikasabutan sa syudad, unsay mando sa syudad, mao'y sundon. Ang Barangay Basak sa ilang bahin, nagpahigayon na usab og disinfection sa nagkadayang subdivision sa ilang barangay. Ang Barangay Basak adunay kapin sa 40 ka mga subdivisions. Ang tanang subdivision sa Basak kay mga 40 ka Pinoy ka subdivision. Ako gid silang mistingan, ako siyang i-disinfect ang tanan nilang subdivision. Mo na imong gibuhat karon. Pero last week pa nagsige namin disinfectant sa mga public nga lugar. Samtang ang 70 anyos nga unang konpermadong kaso sa COVID-19 sa dakbayan sa Lapu-Lapu, gikatahong stable na ang kondisyon ug makakauna og kanon. Gawa sa pag-disinfect sa compound, diin magpuyo ang patient number 1, may mga pulis usab nga gitahasan sa pag-secure sa dapit. May gipas kinausab nga pahibaw sa gawas nga bahin sa subdivision nga quarantine area ang dapit o gidili ang pagsulod ni bisan kinsa. Uban ni Philip Patricio, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Sa pagpatuman sa enhanced community quarantine nga nagdili na sa pampublikong transportasyon nga makapamasahero, aduna gihapoy pipila nga mituyo gayud sa paglakaw gikan pa sa silingang syudad padung sa dakbayan sa Subo. Ani ang report ni Marie Dumabok. Inguni ni kamingaw ang kadalanan sa dakbayan sa Subo sa ikaduhang adlaw sa pagpatuman sa enhanced community quarantine. Nga sagad unta huot ang trapiko. Apan bisan pa niini, aduna gihapoy mga nanglakaw nga mga taga-dakbayan sa Mandawi nga nagtrabaho sa grocery store dinhi sa dakbayan sa Subo. Sama na lang niining si Angelo Manalili ug Kathy nga taga-Basak ug Tipolo syudad sa Mandawi. Gikinahanglan silang mulakaw gikan silang dapit sugod alas 6 o alas 7 sa buntag aron makaabot sa pag-abli silang tindahan nga gitrabuan sa alas 10 sa buntag. Pagabi. So, kung oras sa imong in?
alas 10, alas 9 di City karon layo pa man madamo. Sugod kay backlight ti pulo. Oh, padong syudad. Kuan mo sayo mga alas 6. Ubus na tagbaklay. Mandawi. Ang ubang kompanya sama sa mga call center adunay sakinan nga mokuha hatod sa ilang mga kawani. Hinon giisip na lang sa uban usab nga exercise ang paglakaw. Pang pa-slim na siguro ni. Kaya wa man jud. Oh, kay para sa kuan naman sad ni. Kaon kada adlaw. Apan si Manang Trudes, 80 anyos. Bisan may curfew sud na sa 24 oras, padan gihapon siyang pagpangita og igsusugnod. Nagkunag kahoy. Sa amo. Gatong. Wow, mo kay anak diri. Samtang sa matag boundary sa kadadakbayan, ada gyud nagbantay nga kapulisan, militar, traffic enforcer ug kabombiruhan. Naami gipang balibaran gipang musuod diri sa area sa Cebu City. Nga katong way klaro nga transaction diri man ba, nga musuod lang sila. Dili sila appeal sa exemption. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Marie Dumabok, Balitang Bisdak. Sa mga mahilig mubuak sa protokol kalabot sa COVID-19, labi ng pag-post sa social media, anay usa ka abogado nga gidakop pa o gipasakaan gyud kaso human nag-post sa iyang Facebook profile sa listahan sa mga nagpositibo sa coronavirus. Si Attorney Romel Rosito, 50 anyos na dakpan sa sakop sa Regional Intelligence Division, Police Regional Office 7 na tungod sa paglapas niya sa Republic Act 10175 kon Cybercrime Law o Prevention Act, Republic Act 10173 kon Data Privacy Act. Bugtong ang DOH o ang mga local government units o kapulisan ang adunay katungod sa paghatag og information mahitungod sa COVID-19. Wa pa makaluwat og pamahayag among abogado sa pagkutlo ning maong balita. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Dakbayan sa Lapu-Lapu adunay 24/7 nga hotline nga mamahimong katawgan sa mga upunganon atol sa pagpatuman sa enhanced community quarantine. Si Luan Mirondina sa report. So can you ask them like the complete address? Sukad kagahapon, puliki kini mga kawani sa Lapu-Lapu City Hall pagtubag sa mga pangutana ug mga reklamo kabahin sa enhanced community quarantine. Gani sukad kagahapon sa buntag, moabot na sa 2,367 ka mga tawag ang nadawat ni ining ilang mini call center nga may unom ka mga personnel matag shift. Sagad sa mga reklamo, may kalabutan sa quarantine pass nga wala pa nahuman og apod-apod. Ato sana gi-silent because we want to contain on that one area. Like what happened on the first case. The first case, pagkibaw nga naana kato gani wala ginato gi-announce. But the two workers niya nanglayat sa koral. Usa sa na problema sa pagpangapod-apod sa quarantine pass mo ang Barangay Basak nga may kapin sa 60,000 nga populasyon. Ang uban nagyaw-yaw na kay wala pa maabot. 3 days na may karon ng hatag. Wala pa may kahuman. Nanamis sa mga 70% ang muna tagaan. So wala pa may makabot mo nang diligid totally ang bugas distribusyon ang yagaw. Ang nangyagaw ginamo ang kining quarantine pass pagpang-distribute. Gipasalig hinuon ni Kapitan Isabelito Dainarla nga gipaspasan na nila ang pagpanghatod sa mga quarantine pass ngadto sa matag panimay aron malikayan ang pagdasok sa barangay hall. Sa adunay mga reklamo, mamahimong motawag sa hotline numbers 0916-704-0391 o baka sa 0916-441-6690. Mamahimo sab matawgan ang 0932-104-1164 o sa landline number 340-2124. Uban ni Philip Patricio, Luan Mirondina, Balitang Bisdak. Bisan sa hulga sa COVID-19, gipasalig sa konseyo sa siyudad sa Mandaue. Kapadayon silang magpahigayon silang regular session. Hinoon bukas sab sila
mogamit sa bag-ong teknolohiya kung gikinahanglan. Ang report ni Nico Serino. Sa regular session sa Mandaue City Council, gipasar ang dugang mga lagda nga ipatuman. Labi na nining panahon sa COVID-19, kundiin limitahan na ang mga tao nga musulod sa session hall ug nag-implementar gyud og social distancing. Ingon man ang pag-require sa tanan magsulob gyud og mask. Doon ay mga local government units nga nagkuan na sila magsesyon because they have constraints. Gagmay man guys lag session hall, magtinagdanay sila. In our case, we have enough space man na maka-distansya mi. Basta malimit na ginaganaw sa limit yun. Natukisab ang padayon nga hulga sa sakit, labi na sa nagkadaghan nga kaso. Apan gipasalig sa mga opisyales nga pabilin sila nga mo report sa trabaho ug magpahigayon sa sinimana nga sesyon. Hinuon, bukasab ang konseho nga mugamit sa bag-o nga teknolohiya sama sa teleconference kung gikinahanglan. Apan nangayo og abag ang mga konsihal sa setup sa mga ekipo kung mugamit niini. If somebody can come out with a good alternative, we will do it. Technology lang yun. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Bisan kun minus na lang kaayo ang mangagi nga sakyanan sa kadalanan sa dakbayan sa Sugbo, ani ay pipila ka mga manindahay nga padayon lang gihapon sa ilang pangita ug wa manumbaling sa sakit nga dala sa coronavirus. Atong sayran sa report ni Femari Dumabo. Taliwa sa naglagiting nga kainit sa adlaw, kini mga maligaay og bottled water ang wa manumbaling. Ug bisan minus ang nangagi nga mga sakyanan, ilabi na nga suspendido na ang pagpadagan sa mga pampubliko nga transportasyon, bisan nagani sa ubang pribadong sakyanan dinhi sa dakbayan sa Sugbo. Nangyawat gihapon sila. Giangko nila nga buyagon sila sa mga pulis tungod sa gipatumang enhanced community quarantine. Mao lagi ni hit kristanan mo nya usaw na nga. Gunsam na mo hari mi sa sod wa magimay mo. Ari mi dis bawas mo panindating damit. Kay walay makaon. Wala pa hinabang ang gobyerno. Dire barangay ba wala pa hinabang. Barangay. Why, di ta matay sa corona, matay sa gutom. Niyausab kauban nila nga nireklamo nga hangtod karon wa kadawat og rasyon sa kinilong bugas. Nga dire sa rumo wala pa man gani, ma'am. Wala pa man diri na biteriya, ma'am. Niya sa mo na mo ani, ma'am. Magsigila mi ngangani. Wala mong ko asa naman nang hinabang. Nya mga bindor na. Usa may kaunon, wala may kaunon. Susama usab ang rason niini mga naninda og prutas og limonsito sa kadalanan. Namasin nga dunay moagi nga pribadong sakyanan. Usay ka mo kaon. Nya pait kay way kwarta. Ligya mi para na may kwarta ba. Samtang kining manglimpyuhay sa kadalanan sa dakbayan sa Sugbo, padayon usab sa naanda nilang trabaho. Alang niya nga minus man ang tao sa daan apan gisiguro nila nga namintinar ang kalimpyo. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femari Dumabok, Balitang Bisdak. Mga kapuso, pahinumdum lang nga nipikto na ang pag-lockdown sa tibok lalawigan sa Sugbo. Unta tumanon lang yun ang mga lagda ilabi na. Kadtong mga pagpalabang sa lain-laing mga border o utlanan sa matag syudad. 24 oras na usab ang curfew tungod sa lockdown. Busa dili gayud magpabadlong, magstay at home ra gayud kamong tanan ug ang atong kaluwasan nagdepende ra gayud sa atong mga kamot ug sa atong pag-amping. Og bisan pa man sa panahon sa krisis karon tungod sa kahadlok nato sa coronavirus disease, among ipasalig mga kapuso nga dili na mo kamo biyaan bisan pa sa hulga nga atong giatubang. Magpabili ng among serbisyong tinudanay tungod kay Local News Matters. Daghang salamat sa mga kapuso nato apilang na sa gawas na nasod nga nakisayod sa mga dagko o mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kinang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak, buong puso para sa Pilipino. Ako si Bobby Nalsaro. Maayong hapon mga kapuso.